Hello guys, welcome to my channel. Today maggama taog biko. Requested by Madam. Charan, lami kaayo. Ang nagtudlo na ko ani magluto kay si Mama ra gyud no, pero sa una luspad to among biko kay sige kakuratan siya. Bitaw wala man gud na mo siya ginasagulan sa una ug muskubado or kanang kinugay gani nga ginatawag ni. So before ana maghaling sa ta. Oh, way hila kay og di kahaling ha. Pag humana na ilunod na dayon ina ato ning gata. Aron malatik. So kayo-kayon po na to na kay aron dili po na siya madukot no. Hantod na maglapot man na siya guys. O, mao na ni siya ang resulta. Lunda na dayon mo na diha ang asukar. Human na ng asukar, kinugan. Tapos ukay-ukayo no sa paghuman ilunod na dayon ng nilungag nga pilit. So mao na siya dira ang challenging na part kay kinahanglan jud na nimo siya ukay-ukayon jud og maayo hantod na mahalo jud nimo na siya tanan. Og dili na nimo siya ukay-ukayon og maayo og pula puti na imong biko. Jesty. Ra kayo ni tanaw no pero hago pud ni buhaton. Pagkagod pa lang daan, guys. May panglubi na kagod na. Hoy, to ara. So diha duha na jud mi ni mama no kay di jud makaya og imuha na siyang isa-isahan. Ni si mama kapuya na ni magluto ani mga kakanin sama sa mga bingka, puto, mga ba mga kabkab pero sa una ko gihan kay ini mao nang karon magtuon ta kay aron kakaunta kay ang mga katigulangan ni retire na. Mas lami ni siya og naay toppings katong lunok man among tawag ato pero kay nagdali ko diha anang panahon na kay maningil pa os next time na lang. Kahilak pud ta dili sa kalami sa biko tungod sa aso oy. Sa uban ani dili ngon ani lang pagbuhat pero sa amo ay ani among method pagbuhat ani. Paborito na kong kutkuton ani ang dukot jud. Maunang padukuton ako ni Sharon. After ana niya takluban na siya og dahon pagkahuman takpan og taklo. So mao na siya charan. Salamat sa pagtan-aw.